katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa Malaang Kasulatan. Kini ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Maiksun mayong gabi ini atas sa atong tulumanon, ang atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest isi ditonum qui non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kuno as kamatuuran ipasukan. O kita na ibaw, nga atong simbahan mo ihaligi og patukuranan sa kamatuuran. O ang kamatuuran gipahinumdum sa Ginoo kanato San Juan 8:31-32, Kapitulo 8, versikulo 32. Mingon si Jesus, pagbilin mo sa ako mga pulong, og may bamos kamaturan, og ang kamaturan magkapalingkawas kaninyo. So, ang simbahan tunay kauban nga mao ang Balaang Kasulatan og ang apostolikanhong tradisyon. Morning tripod, morning tulong nga magkatambayayong diya sa padayag sa kamatuuran o pagpahayag kanato sa unsay gusto nga dalan. Maigsoon ato ning ablihan sa pagampo. Sa samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, pinagi sa ni Jesus among ipangayo ang kalinaw sa kalibutan. Kaya ikaw, Diyos, sumala sa Salmos 46:9. Ang ginumingon, ako ang makapahunong sa gira o gubat. Sa lang itong amahan, nangamuyo kami sa dakong pakiluoy na undang na mga makalilisang gubat tungod kay daghang kay kinabuhing nakalas. Nangayo kami sa imong gahom kay doon na may gubat nga dili panagbayluay sa mga missiles, armas nga makamatay. Dili pagbinayluay sa mga pulong nga masakit, pulong nga makahatag o pagsamad sa kasing-kasing sa mga tao. Ilabi na sa larangan o panahon sa duwa nga lugaynon sa panahon sa eleksyon o politika. Nagdagi kami Ginoo nga unta way mga pong nga mahait, masakit, mga pagkaulaw kay kini dili man Kristohanon, dili man Diyos noon nga pamaagi. Amo sang gipangayo o Diyos nga tagya kami og may panghunahuna ug lamdag sa mong pagtuon sa Balaang Kasulatan. Og naghangyo usab kami sa mahal nga inahan, Birhen Maria. Nga mo mga pagkinahanglan, nasayod ka man, mahal nga Birhen, isumbong nganto si mong anak o dunggon ka. Kung ganang among mga pangayo, pangamuyo, mahatag na rin ka na mo. Pinagi si imong pangamuyo si mong anak. O ginamong pangayo sa ngalan ni Jesus, Ginoong manunubos. Amen. Sa ngalan sumahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Mayaw ba nato ni Brad Aling Bacalso sa Catholic Lay Minister na kugihan kay sa pagtunga sa kabukiran aron pag hatag o kasaulugan sa pulo nga gitugtan sa mga obispo, mga pare, nga mga laiko makaadto sa pagbukas sa ebanghelyo, pagpasabot sa mga tao o usab. So kandam ang mga tao makakalawat sa sumalalawas sa Ginoo, Eucharist. Og niya sad si Brad Dennis kaparkis sa atong mga tigpaambit, niya sad si Mado Aquino, niya sad si Dan Cugtas nga nailang sa ka nabantog sa 20 ka radio station niya galagaran niya nagmeet doon na sa mga pangutana nga atong madungog karon. So salamat sa kagabion nga nakabot yun tapsan nga
sa atong pagpanaw padung nga rin dunay grabe-grabing traffic pero wais pa yan kaya wala ta maulahi kabot yapon ta sa atong gustong tulumanon sa katinawan sa pagtuong Katoliko. Bueno, aron di na maglangan atong unahon si Brad Aling Bacalso. Daghang salamat, Brother Sok. May gabi kanimo ug may gabi usab sa atong mga kauban na ni Brad Dennis, ni Brad Mado, ni Brad Dan Kugtas. Brother Sok, ato sang day acknowledge sa atong ibaw nga live data sa DYRF sa Diatamnuka dinhi sa studio sa DYRF niya live sa ta sa DYRF Facebook page o sa personal account Aureliano Aling Bacalso. Pwede mo search mo makita ang atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Brother Sok, diha sa history sa unang mga tao sa kalibutan nga mo si Adan ug si Eva, ato nang mabasa diha sa Genesis chapter 3 nya verse 3 nya ug atong hutdon pagbasa ngadto na sa 19 ang kaagi sa atong unang ginikanan nga si Adan ug si Eva diin nga gipahimutang didto sa paraiso sa Eden. Gingnan to siya sa atong Ginoong Dios nga naay kahoy diha sa tilawala sa paraiso, kahoy sa kinadman nga ayaw ko mo pagduol o paghikap o pagkaon siyang bunga kay oras nga mo kaon ka mo nini maabli ang inyong salabutan. Ang pangutana diha, Brother Sok, kay human ni kaon si Adan ug si Eva sa bungas kahoy sa kinadman, diha man nila maibaw nga nabli ilang salabutan o naibaw sila nga sila hubok. Ang pangutana diha, Brother Sok, buot ba pasabot nga niadtong human pagpakasala ni Adan ug ni Eva diha na ang ilang dinha na gihatag ang ginganlan og free will kung sa labutan gawas sa labutan nga gawas. Palihog ko no, Brother Sok, patinaw ni kay dinha sa iyang istorya nagpasabot nga human ni kaon naabli ilang sa labutan, meaning nga dinha sila makahibaw sa maayo o dautan. Palihog ko no, Brother Sok. Mahining pagutana ni mo Lungaling kay Libauta nga gihimo sa Dios ang unang tao si Adan. Umol siya og yuta niya. Gihipan niya duha ka lungag sa ilong sa tao o nahimong kalag nga may kinabuhi. Niya mao sa gikuha sa Ginoo sa mga gusok ni Adan o giumol og nahimong babae nga mao si Eva kauban ni Adan. Ya samtang sila gihimo nga tao naa sila'y tulo ka kahimtang ilang lawas ilang kalang espirituhanon ug kanang gihatag sa Ginoo sa tao nga gihatag sa Ginoo sa anghel mo nang kabubuton nga gawas nun free will. Sa may kahulugan sa free will nga ang free will mo ning katakos nga gihatag sa Ginoo sa atong kalag o espiritu nga makahimo tag paghukom sa atong kugalingon. We become responsible of whatever we do by that free will nga kung maghimo tag maayo ato na gusto. So doon natay merito, doon natay punto sa ino nato, doon natay kwintahon sa Ginoo sa atong gibuhat nga maayo kay it is done with free will ato ginang kabubuton. Mao sa nang pagpakasa ato sa nagkabubuton yun nga ako ning buhaton ganahan ko mohimo niini bisag supak na sa kabubuton sa Ginoo niya mahimo na niya because gihapon sa free will wa na gaungis Ginoo wa na higtis Ginoo nga maguyon niya dili na makahimo ang tao. Free will gani, free gana siya. So, muna siya ang ka something very important of man. Natong lawas, gikan sa pagbuhat sa Ginoo,
nga atong kalag na espiritu o diha sad ang atong freedom of will kabubuton nga gawas nun. So nayon Ginoo makaon nimo tanang mga prutas pero ayaw nang naa sa taliwas paraiso kay nadiya nga akong kaaway nga mong iyaw. Ayaw paduol. Ayaw pagkaon sa prutas nga ako gidili. So, ang tao, si iba, nga mo'y nag-una dito, siya, sangkap ng tao. Doon ay salabutan, yan na siya lawas, na kabubutong gawas nun, huwag na siya kalag na espiritu. So, mingon ang yawa, kaon ini. Kay kung makaon ka ini, doon ay dakong may tabo, diya kanimo. Di ko makaon niya na. Kaya ang Diyos nagingon nga, kung makaon ka ko, mausap ang among kahimtang niya na. Nga kami kanunay batanon, di mo masakit, o dili mi mamatay forever, hangtod sa kangturan. Ang gisulti sa Ginoo gibalit at siyawa dili na mo kay ang mukaon ini may sama ka sa Dios hadlok ang Ginoo nga doon na sama kaniya busa si iba nahibaw na nga there was the order of God and there was also the ang haylo o lances ni Satanas. So, nadiyas ito nga iyang magpili. So, di modo, he can use now here, free will. Huwag siya bugsawa, siya tukaan sa tanas nga, gimuog yun, pag ang prutas yung babawa man, iyag yung gusto. So, she exercise sa iyang kugalingon ng free will. Mausan si Adan. Kaya naibaw siyang command responsibility nga si iba gihatag sa Ginoo niya may katungod siya sa pagbantay siyang asawa og nikaon mo sa siyang gusto. So dili na sabton nga siwa pa sila wa sila free will diha noon kana kanunay mo nakasa sila niya mao na nga at after sin na kapati na sila sa ilang lahi nga kahimtang kay wa may habig sa ilang lawas o kalag sa paghimog mga puhat nga makapasupak sa sugo sa Diyos. So, ngita na silang tabil silang lawas. Kaya diya sila makamgo nga sila hubo. Kaya baon nilang hubo sila pero way malicious desire. Wala. Pero niguwa na nahuman sa sala ang kailibgon nga lawas nun matagos sa kanila. So, nahimo nila ang dakong sa. Ugwa sila free will ni was no sin. Kaya pa sila kabubutong gawas nun, nora man nag-robot, kung way free will. Mo na nga, kanang hingan lang na itong free will, diha, ginaas paglalang sa Ginoo sa tao. At ano iba, gisangkap na sa Ginoo. Aron may mo sila responsible ang ilang pagpili ng ampo mo simba sa Diyos coming from free will acceptable kay Ginoo o makwinta na nga pabor sa kadaugan nila sa pag-alagad sa Ginoo. So balik ko na to nga ang ilang free will sangkap na sa paglalang sa Diyos kanila. Pero nga sila niabot ang kaulag so sagusa og nituo silang hubo rin silang tibaw man lang hubo sila pero wa pa ka nag-ulag nun nga pagbati nga masaladon nga pagbati. So mo na siya sangkap o pasabot sa Ginoo may tungod sa kapukanan niya danog iba. Mo na itong tubag nung aling sa imong may nga pangutana niya man si Mado Aquino ato sa paminaw. Salamat Badsok og may gabi sa tanang kapiminaw sa atong matulanon nga programa nga ang katinawas pagtutungko ang katinawas pagtungko ko Badsok nga akong pagkawatana Badsok may tungod sa kanang kuan Badsok ba kanang human ining kinabuhi Badsok ba ini kamatay sa tao Badsok ba nga moatubang naman ang
matubang naman dito sa kuan hukmanan sa Dios dito sa kuan lain kalibutan batsok pangutana batsok kanang inig atubang nato sa hukmanan sa Dios batsok kanang kuan kanang hukman nata niya kanang kuan gid batsok kanang dagway gid sa Dios nga ang ato makuanan batsok nga makuan gid nga sama anang sa dinip sa kalibutan nga nagpakatao. Ang ato'y katubag na nasa Biblia, nasa 1 Juan 3:2. Nga mingon si San Juan, pagpibaw ka na ito, nga, wa kita may baw, mga unsa kita. Pero sa diha nga, makita na nato ang Diyos. Sa diha nga nagpuyo tas kapuutan, madaugon kita sa atong pagpuyo ng kalibutan. Makakita na to sa Diyos. Nga ningon na yun, may sama na ta sa Diyos. Dili absolutely nga ang pagkasama sa Diyos nato o sa Diyos nga sama. Dili na sabton nga absolutely we have all the faculties of God upon us. No. Ang ato na nga, may sama ta sa Diyos sa pagkadili na mamatay o kalipay nga walay katapusan. Mahal ko na to. So, muna ang utana nga, makakita na ba sa Diyos siyang naong og naong, makita na nato sa naong og naong nga mo'y silbi pasiunang ganti kaya ang mga di mo gina makakita sa Diyos kay matupag wa pa kita may baw mo sa kita. Pero kung malangit na ta, makakita na to sa Diyos sa naong og naong, may sama kita kaniya. So mo na ang kanindot kung magbuyo ta sa buutan nga kinabuhi. Mo na itong tubag sa pangutana ni Mado Aquino niya, niyaman si Dennis Abarquez sa sa Mabinaw. Daghang salamat Barsok o maayong gabi kanimo og sa tanang nagsunod sa tuang programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Greetings nako ni Attorney Mark Johnson Cesar diha sa Luok Mandawi og ni Brad Alan Tanggapan og labi na gyud sa tungkop Minganilla Brad Edwin Paragoso og si Kapitan Jerome Gabrieles. Mayong gabi kaninyong tanan. Brad, so nga akong pangutana subay sa Genesis nga diin gipatay ni Cain ang iyang igsuon nga si Abel. Dunay mga pangutana Barsok sa dihang gipalaya sa Dios si Cain ngadto sa tanaman sa Eden nga maong paraiso nga dunay ginganlan og syudad og dunay mga tao niadtong panahon na. Ang akong pangutana ani Barsok base po sa pangutana sa atong mga kaigsuonan nga kung ang anak ni Adan og Eva si Abel raman og si Cain kay maora may nasulat sa Biblia nganong duna may syudad nga ginganlan og syudad nga diin daghang mga tao. Unya Barsok kini nga tuang mga kaigsuonan mga dili Katoliko mo conclusion sila nga dili lang si Abel o si Cain ang anak ni Adan og Eva ug duna pay daghan ug unya Barsok moingon sa sila nga dili lang kay si Adan og Eva ang gihimo sa Dios na ay laing tao gawas ni Adan og Eva nga gibuhat pod sa Dios. Unsa may tubag na to ani Barsok nga gipalaya si Cain unya pag-abot niya sa syudad duna na may daghang mga tao. Anak ba ni Adan og Eva Barsok kay ang nasulat sa Biblia si Abel raman og si Cain ang anak ni Adan og Eva. Palihog kog patin-aw ni Barsok. Kanay mong gisay-say nga mo'y gipadayag sa mga tao nga gibasa sa Biblia doon gihimo nila nga bakak o dili tinuod. Di sa na mabasa sa Biblia. Nga si Cain human niya patay niyang manghod si Abel yung sa kabuutan yung kayo. Ibinangga sa niya pero mo lagi nisuod ng tintal kaniya. So naka-decider siya nga mubiya siyang inikana tungod sa tuman nga kaluoy paghandom siyang igsuon niyang ipatay.
So may ato siya sunod kay ang yuta sunod tabunok o nanginabuhi siya pinagi sa iyang pananom. Pero ang wa diha Biblia kanaingon nga pag-adto ni yuta sunod dunay daghang mga tao di na tinuod. Ang tinuod mo nga time comes nga labay ng mga panahon buwan o mga tuig tingali na nakita niyang babae nga silbi istorya sila nga nangita sa diyang yuta nga tabunok nga ang ilang mga hayop sa mas karnero o kanding o baka ikatugway sa dito niya sila nagila-ila anak ni Adan ug Eva igsuon sila nagitugot pa man ni adtong kabinyoon sa magsuon sa propagation of species. Nanganak sila. Pero katong istorya nga, doon na daghang tao nila tinuod. Kaya siya nanong si iba mo na unang gidikanan, way lain. Way lain. Kaya, mabungkag mo na to ang doctrine regarding sa salang panulundon. Nga doon na pa dahil laing mga tao nga gibuhat sa ginugason, gawa sila ng iba, masabot na. Wa tay kapasangin lang magtiayon sinugdanan sa sala ug nasahod na to ang resulta sala muna salang panunod. So di modo dili maayo nga dunay pangutana nga sambugan og bakak kay mataw man ang sayop ko na daghan na gibuhat sa Ginoo di lang Adan ug iba dunan may daghang tao dito sa Tasnod basaha di ka kabasa nga dunay mga taong nakita og katagbo ni kining Abel napatay man sa Abel natagbo ni Cain dito sa Nod. Ang Diyos sino nagpinumdum niya na naduk magigaya siya atagan siya timaan sa agtang aron ang tao nga makakita kanimo dili mo patay nimo kanang tao nga makakita nimo nga mo patay nimo ang buot pasabot sa Ginoo ngilang kaliwat niya danog di ba dili kay dunay laing kaliwat sumunan tubag sa pangutana ka sambugan na ganing bakak mausab sa ang teorya dogmatika nga siya danog si iba mo'y inahan o gamahan nga nakapahimo na itong natakdan sa salang panulundon ug dunay laing mga tao maglibog ta kitsa may hinungdan sa unang kasalanan. So, magguba na teorya dogmatika sa Ginoo. Balik ta ni Dongaling Bacalso. Sa dili pa brother so ato sa ni i-acknowledge ang tanan na minaw ug nagtan-aw karon sa atong Facebook live na si Princess Lady Quison, si Nimpa Bacalso, si Brother Roger Mandag, si Romeo Canocot, Dias Kandulawan, o si Lisel Ambrad Kambua. May gabi na sa taga Kandulawan, may gabi is tanan yun na nagtanaw, naglantaw sa atong Facebook live, sa atong programa ang Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Pero niya mas bradan, kugtas brad sok, ato sa ning entertainon brother sok. May gabi Brasok o librang Aling Bacalso, Dinis o Kaubanan, labi na sa mga staff sa DWRF. O gastanan na minaw sa Kabisag Mindanao, lukop tibok kalibutan kay social media, ginamantaan ni Hapit. Kining sabyan ako tong pangutana ni Brad Dinis Brasok. Kay duhar man katao tinod ang gihimos Ginoo. Nya nasayod ta nga kung ang Ginoo naghimo og kining tao perpekto gina sama niya dag-iba. Ang kaibugal ng karon Brasok, nganong dunay negro, nganong dunay unano, nganong dunay depektoso, dunay tagas, dunay mugbo, unya dunay pagod. Sama sa mga African, pagod man na sila, mga itom. Nasa puti kayo. Dito sa Japan, mga babae, dito sa ubang pa mga nasod, grabe ka puti, labi na sa Israel. Pungunta na Braso, kung duha lang katao, gikan ng mga tao, nagkadiang mga panit, kining negro Braso, di manigikan.
Kay ang atong naibawaan, duha raman katawo gihimos Ginoo. Ug kinsa may ginikanan ang duha, o kisay ginikanan ang ning nasura, na kung atong hunaon, ang gibuhat sa Ginoo perpekto man. Paliw ko pati ang obraso. May kaya na mo kutanahar dan kugtas kay that is a good challenge to our study on God, creatures, and what happened. Ang tubag na after the dilubyo, kanang dilubyo, kanang sila, naslunok ba? Nga si Noe, doon na ito, anak. Niya, uman sa lunok, ito niya anak, si nagkunahuna nga, kasi doon na pailaing lunok. So, katong nangamatay atong panahon na sa dakong lunog, panahon ni Noe, o Noah, ilabihan kadaghan ng mga patay. O ingon gani, ang nabilin wow na lang katao. Si Noe, yung asawa, yung tuog anak, yung ilang asawa, mo na nabilin nga buhi. Yan, to niya ka mga anak, ka mga himsog sa kayo, nagunaw lang ang himo tag tower. Himo tag dakong to mga hagdan nga may pagkahimo na to nga o saylog is panganod. Karon di na tumuon sa di na makatagamtam sa katalagman sa lunok. Ang Ginoo wa mahimo silang gibuhat tungod kay ang pag-adto sa gingarian sa langit, dili ta maghimughagdan o tower, kundi ang pagtuman sa mga sugo sa Diyos. Ang pagtuo nga dunay Diyos. Pagalagan, pagsimba kaniya. Mga na niyong Ginoo, dili mahimo. Nga muhimo sila usa ka buhat nga mualsa sa akong kabubuton. Libugon ko sila. Wala katong mga magsuon, wala na magkapadayon kay di ba sila magkasinabot. Mga siya tigib baron, magdaog martilyo. wala lang kasabot. Wala nga deklarar sila nga uban silang tagsa kasawa, mobiya sa ilang amahan nga sinuwi yung iyang asawa. Sinabiya sila. Yagingon ganiadto sila yung mga laylay mga dapit o niya na develop ning dapit nga ilang yadto nga continent. Continent is more than a nation. So many nations. Pero wa pa may mga nation yan to, pero mo'y sinugdanan sa continent. O niya, mo sa'y sinugdanan sa panaglahi sa pinulungan. Mo sa'y sinugdanan sa panaglahi sa rasa kung pamanit. Tunay Brown, Tabunon, Paranato, mga Malaysia, Indonesians. Yan, doon ay mga Caucasian, kini mga puting panit. Yan dito sa kining mainit sa nga dapit sa Africa, itom sa mga tao. So many biblical scholars would like to delve into what was really the cause. Sa gihinungdan niya ng mga scientifico, pero give up sila. Uha sila gibaw ngano nga dunay itom nga tao, dunay tabunon, dunay puti, no na siya may pagkadaag nga panit. Niya gitsura maglain-lain, dunay kagmay mata, dakog mata. Labi na sa nagkalain nga pinulungan. Great scientists declared, we have done our best. The gadgets, all the things that we learn from science, to learn and to know absolutely the cause of different races and different languages. Not at all. Wa mi makadiskubre kung sa hinungdan. So, wa kila kahatag ipangutalo. Ano na ito maning ano, na iputi, na idag, na brown, na tabunon, Paranato. Di matugkad sa sinsya. The only thing we can say is the will of God. Nga, ang mga tao na narambol ang ilang mga pangisip, di lang kasinabot, magbuwag na lang sila. In the process of years, came in nga, doon ay mga laylay ng pinulungan, laylay pamanit.
So nobody, no historian can trace back. No scientist, bisag katong bantugan na itong sintipiko sa tibok kalibutan, otro sa diya, wa siya may bawa na. Sa muna ang tubag anadan, kadtog yung gilibog sa Ginoo ang mga anak ni Noe kay gustong mosakas langit. Pinagigtaas nga turi or hagdan nga mosaylos panganod. Kaya niingon ang Ginoo, wa day mo musalig nga akong pulong tinuod, wa nay lunop nga mabot ug mohugas sa tibok kalibutan. Doon ay lunop nga may tabo dili na global kundi mga dapit o mga nason pero dili tibok kalibutan. So mo nang tubag sa imong pangutana dan kugtas. Nya balik ta ni Brad Aling Bacalso. Daghang salamat, Brother Sok. May gabi kanimo nya usbo na to sa nanasilain tanaw karon na kanyida na si Nazareno na si Ignacio Cabanyero diha sa Sydney, Australia. Si Joe Gracias Casañares yes mayahay may gabi atong tanan nga naglantaw karon sa atong Facebook Lives ug sa naminaw sa radyo karon sila si Brother Sami Dilbo diha sa Lagtang, si Tiamat Singh diha sa Kandulawan. May gabi tanan nga nagsunod sa atong programa payagan sa kamatuoran. Brother Sok, bisag daghan na kayo ni natubag nato nga mga pangutana, pero ang ato sa mga kaigsunan, sige sagbalik nining mga isyu, labi na diha sa social media, may tungod lagi nining igpapahulay, adlaw nga igpapahulay. Kay matod pa nila nga, si Constantino lagi nagbalhin sa adlaw Domingo. Nga sa unang panahon ni Moises, sa mga Hudiyo, kay ang pahuway ikapito man mao na karon ug atong subayon ang ikapito mao ron ang Saturday. So kini gitubag naman nila to kadaghan pero ug ato ni siyang dili tubagon pag-usab ang wa kapamati tubag tingali may puruhan nga masipyat. Palihog, Brother Sok. Kung may bawang tao sa history kung kasaysayan, no sa aman ang governing years of Emperor Constantino, Emperador. No sa man siya matapos yung edad 338 na may pagkamatay niya. Di mo to siya Kristiyanos. Ayang amahan, ayang inahan lugar. Matinuhuon makayo, Diyos nun makayo. Yang girespetahan. Gidawat yun niya ang pagka-Kristiyano, ang timaan na kung mabunyagan siya. Doon ay obispo nga Bishop Eusebius. Mo'y nagbunyag niya. Pero diya nasa ingno na to, utlanan siyang mga panahon nga, mga adlaw na lang o buwan o simana o adlaw na mamatay siya. So, namatay siya nga. Kristiyanos, pero 338. Kung siya niya pagpanudlo nga siya hinungdan sa pag-usap ka sa Saturday nga tos Domingo. Dili na tinuod. Ang tinuray mo nga, with due respect to his mother, na Diyos nun kay buutan kayo. Nga kada Domingo mo simbag yun. Kada Domingo maglikay sa bukan trabaho. Girespetahan niya nga mga kaabagsbalay, mga ulipon, mga slaves, kinanglan nga taganglag. Sa pituk adlaw tagan sila igo nga usak adlaw nga pahuway. He declared Sunday rest day or Sunday Sabbath. Wala siya, iya na, pero kanang pagbalhin gika sa Sabado ngadto sa Domingo, dili na iya ni Constantino. Kay kanagong iyang panahon no 338 ang pagsugod yun nganong nabalhin na panahon sa mga apostoles. Nga naman, human mabanaw si Jesus, way apostol nga nagpahulay sa Sabado.
Human mabanhaw si Jesus. Wa sad si Jesus musud og sinagoga sa adlaw Sabado. Warang that was a fact taken, accepted by the truth of the scripture. Nga mabasa na to, maliko na to itong pagtuo, di as Biblia. Kay doon na may mga pulong ang Ginoo. Nasa Osiyas 2:11. Kung siya pong Ginoo, akong pahunungon ang iyang mga Sabado. Iyang ipapahulay sa mga Hudiyo na. O gikaligut-gutan ko ang ilang mga tigom. Ligut-gutan ko ang ilang ipapahulay. Pahunungon ko na. Nasa Osiyas 2:11 o Isaias Kapitulo 1, versikulo 13. Ya kung masahon nato ang Deuteronomio 32:4 nga to sunahan. Nangingon ang Ginoo, kung doon na gay ko'y suko, tumana na. Ayaw ilangan. Kung doon na ko'y gisugo, tumana gina. Ayaw ilangan na pagtuman. So, suko mas Ginoo, pahunungon niya ang adlaw Sabado. Kay ang kanang Sabado yun, kinatsila man na ang Latin Grego pareho, Sabaton, meaning rest day. So, ang Saturday na imong rest day, kapitong adlaw. Muna ilang ibansay. Pero may nakatuman. Tungod sa balao ni Moises, nasa Exodus 31, 14-15, patiya, bisag kinsa. Nga mga buhat, bisag unsa sa adlaw Sabado, patiya. So, grabe. Mana numero 15, 13-14, doon yung tao-tao nga namunit og kahoy o layang kahoy para isugnod sa hikay kung ito ay makaon ang iyang mga anak ug asawa. Idakpan man. Gibato dagko kay batul buwak ang o. Wala nag-ingon ang asawa, what kind of law is this? Nga ang pagpatay dili sa. Nga pagpamunit hinog kahoy mo isa. Ang Ginoo, nahibaw na Ginoo siyang katarungan. Pahunungon ko na. Ug kung pahunungon ko na, hunungon gyud. Dili kay padayonon. Mingon ng Diyos. Muna nga, ang balang kasulatan ni padayag sa nato sa bagong tugon nga atong Ginoong Kristo doon ay gitumpi nga akusasyon about the Sabbath. Suod sa Sabado, samtang ginumisud sa sinagoga aron pagwali, wa magpahuway. Way ba mabasa niya ang suod sa sinagoga adlaw Sabado niya ni pahulay aron pagwali. Sa may nitabo. Dahil nag-wild, nagsudlag yawa, gihinlan ni Sus, dito gisud sa sinagoga. Suko kayo ang Pangulong Hudiyo nga mga nagbantay sa Sabado. Kadunay unong kadlaw. Kika sa unang adlaw, Domingo, hangtod sa Biyernes, makahimo bisag unsa. Kini si Jesus mali na paso. Kaduha dunay babaeng grabe kay sakit, cancer. Biyayo ni Jesus adlaw Sabado. Ikato kadto ng tao nga 38 na edad nagkamang sugad sa pagkabata. Unsa may gusto nimo may tabo? Ningon to siya, magtutudlo nga makalakaw ko. Ningon ang Ginoo, napasaylo na imong sala. Tindog nakalakaw, nagdagandagan pagani. Atul kay po Sabado. Wanang si Jesus gi hatagan ang mapugat nga akusasyon nga kini takusog angay nga mas mapasaka sa itong mga hukmanan. Kang Herodes o kini angayan sa silot sa kamatayon. Muna nga itong Ginoo may paybaw nga pahunungod yun na sa Hebrehanon 4:8. Kay kung si Josue o si Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na mag-isgot og laing adlaw. Lain ang adlaw. Sa mga adlaw, may tagna na sa Leviticus 23:19. Ganang ingon ng unang adlaw sa simana, unang adlaw simana. Usa ka igpapahulay, walay buhaton nga bugat, o usa ka
adlaw sa pagsimba. Sa adlaw, unang adlaw sa semana. Kung sa man ang unang adlaw sa semana, Domingo. Kaya kung ang Saturday kapito, kung ang Saturday kapito, klaro nga ang unang adlaw, Domingo. Ug mo na pagkabanaw ni Jesus. Yan sa Juan 5:16-26, gitigom niya mga tinunan, unang adlaw semana, Domingo. Ug ang iyang mga tinunan nangadto sa kalawak, ug gisirhan nila, naghimo sila pagsimpa. Ug si Jesus misuod sa lawak na tinakpan, wa siya magigpultahan, lusot siya sa bumbong. Kay bago siyang nabanaw. Sunod, Domingo mo siya nitabok. Ug ang mga apostoles mo inaanda nila sa pagsimba o pagtigom ang adlaw Domingo. Na nasa Buhat 20 City, unang adlaw semana Domingo, nagtigom kami sa among pagsimba o pagmantala, paghandom sa mga pulong ni Kristo ilang gisubli uban sa nagasunod kanila. 1 Corinto 16:3, unang adlaw sa semana. Moya mong itigom mo sa nang pagpangulikta. So, muna, nga human mapanaw si Jesus, way apostol nga nagpahulag sa Saturday. Dili tinuod ka nagisulti sa upan nga sa batasan ni Kristo nagpahuhay siya sa adlawng Sabado. Lucas 4:16, basahan. O nabatasan ni Jesus nga sa adlawng Sabado, suod sa sinaguga. O sige mo niya, pagwali, pagtudlo, way sumpay, wamingon ni pahuway siya. Masa mga apostoles. Sa Buhat 13, 1-4, Buhat 17, Buhat 18, nasigutan nga, ang mga tinunan sa San Pablo ug Bernabe, musod sinaguga sa adlawng Sabado, aron pagwali, pakiglantugi nila, dili sa pagpahulay. So, the tremendous question is, doon na ba'y mabasa sa Biblia nga human mabanaw si Jesus? Doon ay apostol na nagpahulay sa Saturday. Doon na ba'y mabasa sa Biblia? Yan itong 40 kadlaw human sa pagkabanaw ni Jesus. Kuyog pa man siya sa mga tinunan na may mga adlaw Sabado ng 40 days. Doon na ba'y mabasa nga si Jesus nagpahulay sa adlaw Sabado, Saturday? Wala. Domingo na. Yang gitudlo sa mga apostoles. Muna ang atong ikatubag o ang dakong pulong, mga pulong ni Yahweh, akong pahunungon ang iya mga Sabado, iya mga ipapahulay. Wapay Domingo. Kaya Domingo gi-honor na sa pagkabanhaw naman ni Jesus. Muna nga ito ikapambit itong aling bisan o kining nakatupag na tanihin eh. Excuse me. Yan doon na po ito ay pangutana nga doon na ba'y mabasa sa Biblia? Basa, dili ka ng interpretations. Doon na ba'y mabasa sa Biblia? Nga human mabanaw si Jesus, doon ay apostol nga nagpahulay sa Saturday. Doon na ba'y mabasa human mabanaw si Jesus, na ba'y mabasa nga si Jesus nagpahulay sa adlawng Saturday? Di ka abot. Bingon kung ambot kay sa akong readings Bible, puti na dugaya, pag yung kugabasa nga, human mabanaw si Jesus, doon ay apostol nagpahulay sa Saturday. Wag yung kugabasa nga, human mabanaw si Jesus, nagpahulay sa adlawng Saturday. Wala. Muna, nungaling atong katubag sa pangutana, atagan nato silang due respect of their conviction. Brother Dennis. Daghang salamat pag-usab Barsok ug mayong gabi kanimo ug sa tanan nga nagsunod sa tuang live streaming sa DYRF Radyo Pwersa. Mayong gabi kaninyong tanan pag-usab. Barsok, dunay mga doktrina sa ato ang simbahan nga matud pa sa mga dili Katoliko nga dunay nag-ingon dito sa tong libro nga outside the Catholic Church there is no salvation. Ang akong pangutana ni Barsok, unsa may pagsabot nato ani nga there is no Catholic, kung dili masuod sa simbahan, dili maluwas. Ang mga laing reliyon Barsok nga dili masuod sa simbahan, kay matud pa sa tong libro nga outside the Catholic Church there is no salvation. Ang akong pangutana ni Barsok, katong mga laing sikta Barsok nga wala man sa atong simbahan,
dili ba di ay sila maluwas kung maabot ang adlaw sa paghukom? Palihog og patin-awan ni Barsok. Ang atong pagpatinaw na klaro og bugat kayo nga baruganan. Ningon ang simbahan nga outside the church there is no salvation. Magawas ka sa simbahan. Wa kay kaluwasan. Pero kinsa man ning naigawas sa simbahan? Nangingon ang atong simbahan nga kung doon ay tao nga nahibaw yun nga ang Iglesia Katolika mo ning gitukod ni Kristo mo ning gipilan sa mga pagtulunan para sa kaluwasan nato. Hibaw na natuhanan. O dili mo pasakop kana siya mo nang outsider cannot be saved. O kunon siya naa sa suod sa atong simbahan Katoliko. Hibaw siya nga Iglesia Katolika mo itinukod ni Kristo. Mao ang naghihatagan og gipilan ni Kristo sa mga tulumanon sa kaluwasan. Ya, nahibaw siya. Muampak siya ang ngita sa klain. Morning mga outsiders. Huwag di maluwas. Kaya na may gisulti ni San Pablo. Sa 2 Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 4 nga 12. Nga San Pablo, ang Ginoo naghatag na kanila og kamatuoran. Ang Ginoo naghatag na kanila siyang kugma og kamatuoran. Pero kini sila wala mo dawat sa kamatuoran nga gihatag sa Ginoo kanila. Wala sila mobawas og kugma sa atong Ginoo. Kanang mga tawhana silutan sa Ginoo, laglagon sa Ginoo. Nga naman, giklaro ba naghibaw na sa kamatuoran. Ya, bisag hibaw na sa kamatuoran, wa sila mo pahigot sa kamatuoran nga nadawat nilang gikas Ginoo. Mga mga outsiders. Hinuningon ang balang kasulatan na sa buhat 11:18 nga ang Diyos na nahibawan nato nga nagpada sa iyang grasya o pasaylo sa kinabuhi alang sa mga hintil. Pasaylo sa kinabuhi alang sa mga hintil. Saan nang kitsa ng mga hintil? Mga hintil, wa kay lasngan sa Diyos. Pero kini silang tungod sa suwat San Pablo sa Tagaroma na sa Kapitulo 12. Kapitulo 2, 12 at 14. Nga ang Ginoo yan tong mga wa may bao, wa masayon. Ihatagan niya og kay balo. Unsa nang kay balo? Ang balaod sa Ginoo nga gisuwat sa papan nga bato, wa niya isulat kanila ang papan nga bato. Gisud sa Ginoo sa papan silang kasing-kasing. Kay ang mga hintil nga walay kasuguan nagabuhat di ay sumala si kinaiya butang sa kasuguan. Sa 12, gisulat sa Ginoo ang iyang balaod sa ilang kalag. Na nasa Roma, Kapitulo 2, versikulo 12, ngantos 14. Muna, ya ang buhat 11, 18, nagpadala di ay ang Diyos o gasa sa pasaylo sa kinabuhi alang sa mga hintil. Muna, nga kanang mga gihisgutan na ito, mga non-Catholics, Christian but not Catholic. Kung sila doon ay pagtuo, doon ay makagahom nga Diyos. Ya ilang ilagaran o bansa kugma. Wa sila mo pasakop sa Iglesia Katolika. Wa sila kasabot, wa sila kaibaw. Maluwasan sila. Ang mga hintil, mga way relihiyon. Pero so silang kalag na ila sila doon ay makagagahom. Yang diktar sa ilang konsensya nga gasa sa Ginoo. Kay bawas lang unsay maayo, ilang buhaton. Unsay daw likay sila. Ningon ang simbahan, maluwas na sila. Ngano kay sa Lucas 12:23-34,
Mabasa na ito kaningon si Jesus, amahan ko, pasilua sila, katunguwa masayon silang ibuhat. Yan di report ni San Juan o iyang kauban, maestro ni tao, na gamit sa imong pulong. Nagwali, nagtudlo, ginamit sa imong pulong. Nanambal, pinagit sa imong pulong. Amo ning badlungon. Nga naman. Kaya wala namang pasakop ka na to. Masay pohong ni Jesus, ayaw na siyang badlunga. Kaya tinuuray, sultihan na mo, ang dili batok na to, kauban na to. Ang dili batok ninyo, kauban ninyo. So, muna, nga, klaro sa Biblia ang gisulti, huwag mo na ibuti pasabot na outside the church, there is no salvation. Maluwas na yan, ang wak pa magpasakop sa itong simbahan, pero sa diktar sa konsensya, naibaw silang doon ay makagahom, yan na ninguha pagbuhat o mayo, agad sa diktar silang tanlag, ninguha na katong simbahan, maluwas na sila. So, mo na siya ang interpretation of outside the church, there is no salvation. So, di ba niya malimot atong iyampo sad nga atong Santo Papa kay di ay report nga ni grabe nga sakit. Pero sunod-sunod ang mga pag-ampo lain-lain na pits kalibutan na nawag sa Santo Papa. Niya gibalita na sa mga doktor sa ospital na nagtagad sa kahimtang ni Santo Papa Francisco nga nararang na hinautunta nga padayon na ginarang niya. Ato sa dahing mga pag-ampo nga pagpasalamat sa Ginoo nga atong ligdong makugihon sa kayo nga Arsobispo si Archbishop po si Palma magsaulog sa iyang Diamond Jubilee of Life, Love, and Hope. Marang 75 ka tuig siyang pagalagad. Marang alag Diamond Jubilee. Niya karon ng Miyerkules, Pitsa 19, 2025 sa March, excuse me, March 19, sorry ngayon, February. So, doon ay Santos nga Misa, Eucharistic celebration, mawala ang dakong yugto sa panahon nga makaduyog ta sa to sa mga pag-ampo nga magpadayon ang may paglawas sa atong Arsobispo, iyang malagarong paghalad siyang kinabuhi alang sa lalawigan sa Cebu, Archdiocese of Cebu, daghang mga proyektong iyang ipagkatag ug labing ulahi mao nang Caritas nga ngadto na sa mga parokya kuno na mga hinabo nga ikapsanta sa atong mga kahimuan kinalatag tambal wayat ay salapi o na stranded o doon ay paginahanglan Diyos pamilya o salapi para makakaon ang mga kabataan dagan dayon ngadto sa Caritas gipakatag na ni Arsobispo Jose Serafia Palma sa mga parokya. Labi na sa San Fernando, aktibo kayo. Si Padre Milton, hindi ko siya Bradsok, doon na magini kwartasan ng pare, siyang pag-alagan, mga kulikta, na suhuls ka ako. Ako na yung ipunduhan. Akong kantidad. Milton, Padre Milton Medina. So, morning nga, parokya na San Fernando. O ang Sugbuswak nga mabahin nagto ka diocese ang Cebu, lalawigan sa Cebu, Archdiocese of Cebu, nag-ung-ung na sa katumanan niya. Ang surrender to God sa kamatang sa renewal nga giusahan ni Archbishop Jose Palma o ba ni Sister P. Barino ang atong panguho sa kapunungan sa mga laiko o upan pa dagan kay mga nakatagamtam sa Surrender to God seminar nga naibalik na gatos sa bakan silang pamilya ug labaw na nagalagad sa Diyos. Salamat
ni Archbishop Jose Serapia Palma. Sa hulog siyang 75th celebrating Diamond Jubilee of Life, Love and Hope. Balik ta ni Brother Ali. Salamat brother. So sa dili pa ato sa ni-acknowledge ang nagtan-aw karon si Veronica Bulo, Diaz Candulawan, si Dory Caballo, si Mujin Bacos, kauban natong lay minister Tabliga. Brother Sok, na pupos namang oras nga gihatag sa DYHP brothers DYRF brothers. So nya aton lang kuhaon ang imong panapos nga mensahe tanan brothers. So alang tanan DYRF Radio Bursa. Tanan nga naminaw karon sa Yes. Kabisayan ug Mindanao. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Ang ato lang mao nga magampo ta nga atong mga kaigsunan nga lusad sa politika ipabilid ihatag nato sa kadakong dasok sa kalikunan nga we practice as our civic government law nga mo butarta. Pero ang mga magsisipya kinahanglan nga kung na may gilabanan dayga na pagayo ayaw pangatake sa imong isikataw imong maayaw pag-atake sa kontra sa imong gilabanan kay maghimo na kita mga puong nga dautan unsay atong gilabay ang maong gilabay na itong sumbalik sa nato kung maghimo ta paglabay o paan sa atong mapabot mura nga ang atong simbahan painumdum kanunay nga magampo ta nga ang patakaran ang gikinahanglan nato ni panahon na mao sa ka tao nga mapili sa katawhan nga doon nagikahadlok sa Dios kabuutan o usab naigugma pag-alagad sa mga kapos tao nga buot sa malangit kay gusto tang malangit wanang mo tumanta sa kabuuton sa Ginoo niya mga pare gipainumduman siya sa mga obispo nga they should be neutral kay dili sila muhimo mga paglaban o sa kapartido paglaban o sa kandidato just express what the people are awaiting unsa mga hiyas so sa katao nga gusto lang naa mamunuan kanila. Basta mga pare, ipinumduman sa mga bispo, ayaw gamitan ang pulpitos pangampanya sa imong gihigugmang kandidato, labanan nimo. Ayaw at takihang upan. So, yutra lang. Pinundom lang sa mga pag-ampo kanunay, mawain tayo mga duguong itabo nining panahon sa atong piniliay. Nadungog naman ang Cebu, lalawigan sa Cebu, nga kasagaran malinaw nga itong sangka o panagtigi sa politikanong baruganan. So, ang Diyos magapanalangin natin. Salamat kayo, nungaling, itong kauban, si Dan Kugta, si kining Mado Kino, Dennis Aparques, ug sa itong engineer Dunong Lapi, o engineer Julius Kaputulan. Kung atong manager nga buutan mo, obsanon kayo, Father Filmar Phil, digdong kayo. Nasa programa sa DYRF ang tinipsing sa balaan nga tudling sa kasulatan. Salamat kay Father. Ya, kutob ta din ang Diyos magapanalangin ka na po. Inyong dabatyang tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nagkapambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Antod sa sunod hikayon. Salamat.